Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kinatong tanan no. Kumusta? Pagkaroon dahil no, atong ipadayon ang laing sumpay ng sugilanon. Sa dili pa no, akong basahon yung naipipila ka nag-comment no. Si Len Sebmen. Happy New Year Idol. Thank you kayo, Amping Sir. Salamat sa kayo sa pagpaminaw no. Len Sebmen, Amping sa diha pirmi no. Salamat kayo sa pagpaminaw no o kang Sara Tihano, thank you sir sa part 7. Salamat sa pagpaminaw no. Sara Tihano. Ug sa tanan nga nagsunod aning dramahan no. Salamat kayo sa inyong pagsunod sa mga sugilanon. Nagikan sa RMN Drama. Thank you kayo no. Ug shout out inyong tanan. Amping mapirmi. Ug karon no, di ta maglangan. Ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Ikaw, mahal ko nimo. Pero magpasaba ko nimo. Daghan pa mo sa inyo? Ato na ko laban ni Joren. Ay, Terry, ayaw, uy, ayaw. Ni Anagi Karens. Doon na mo'y sabot ni Ate Terry? Kuan, Nikki, nakita mo ko tamong duha ni Jorin nga nagsulti. Og nagtuo ko nga manlakaw mo. Og, niyapit ko din aron pangutanon si Terry kung asa mos Jorin. What? Nick, sorry kayo. Hilabot na siya ko. Pero, ingon bang tingalian na ang taong ma-in love? Renz, Sige adto na lang ko. Sorry good kayo. Kaluoy. mo paway na ko, te. Uy. Alam no? Ngano man to sila, uy? Ihay malag-walk out? Ay, marag doon ako'y atangan init, ha? Malasa eh. Napildi ka? Napildi sa harungay. Doon na di ay sugal nga harungay. Ako man ang tayo nakauna. Dali asang nagkasunod ni Renzo eh. Pero, nalipay na lang sab ko. Ha? Nalipay ko nga, waday magkuyog sila si Nikki o Renz. Sabi na ko, di palibad si Nikki kay nakauna naghangyo si Renz nga magkuyog silang duha. Ay, wagid ko makasabot. Pagkita babae nga mo'y makapabuang ni mo. Aron ka makasabot. Tira? Di ahak. Papangitaon kong babae nga makapabuang nako. Uy, kamulay panglabay og batoy. Naluoy na lang sa dinuon ko ni Renz. Iya din may nakita ganina ni Joren nga nagsulti. Pero, wa sa din huwata nga nag-iyahay man may panglakaw si Joren. Bahala na sila, uy. Unya na lang kung mag-ilis. Igo nga makaluto si ate sa among panihapon. Makapahuway sa... Wan mi atrasay. Pero, hatagan ko katumanan ang among sabot ni Jorin. Nga kung kinsay magkaunag pamisita, magtahuray mi. Pero, sa higayon nga, ako mo'y magkaangkon sa gukman ni Nick. Wa na'y unhanay. Hatagan ko siya limit, nga di nagyod siya makapamisita sa kong uyab. Pero, may paglaom baka kung Nikki? Karon, mutuo ka na gyud nga wa gyud ko manghilabot sa imong love life. Sorry, Taykon. Nakaduda ko nimo. Mitoon ako. Oy, okay ra na oy. Kung unsay pabor sa imong kasing-kasing, maoy swerte. Nga bitaw nga og gyud siya maninguha nimo sa dito patas ato. Ha? Si Joren ba? Kung dili siya mo igipaboran sa imong kasing-kasing,
Di na siya kamahay ni mo, uy. Dito sa ato, murag iya ka lang gibaliwa. Nganong nakasulti man ka anak eh? Sigurado di ka nga si Renz ang akong sugton? Oh, ha? Ay, hala. Aw, uday no? Aw, inoon. Kining ako ba? Panglantaw man lang ni. Perspective ba? Ikaw gid no? Wa pa na sa kung huna-huna ang manguyab ti uy. Gusto pa ko makatabang sa akong mga manghod te. Morning. Oh, Renz. Morning pod. Here. My morning offering. Para nimo. Thank you. Niya na sa nga kungan? Yeah. Salamat kayo nga imong gidawat. Ang imo guding gihaguan. Thanks much. Welcome. Nick, pwedeng makigkuyog ni mo? Dili ba ka magpakugos? Hindi ko magpupugos, uy. Ako yung gugos ni mo. Joke. So, ato na ka? Yep. Wa na ba rin? Lupig na jud ka. Ha? Nga naman? Nagkuyog ang imong charm ug si Renz? Naunhan ko da. Unsa may imong gusto? Akong overtikan aron ikaw na makakuyog ni Nikki? Ako na silang sugaton. Ayaw, Gab. Ayos na gilab di, ha? Makalagot bay. Pilde ang maglagot, Gab. Nakasiguro ko. Nagdili pa na sila uyab. Unya. Abi kay di man sila uyab. Unsa may imong huna-huna? Gab, di lang ko magdali-dali. Mulakaw ko. Pero dili sila magkabantay nga naglagot kong nagtanaw nila. Pilding maglagot. Butang nimo, Gab. Okay, adto na ko. Sige bay, kay adto na sab ko. Oh, asa man ka? Wa naman si Nikki. Ako lang say magpundo diri. Siguradong nagkaon pag yun to steri. Tere! Uy! Manang kong tunay! Nga niyaman ka? To anas, Nike? Nah, di pagidugay nang. Aw, sa manang, namahaw na ka? Magdungan na lang ta kay mukhaon na masab ko. Ay manako kaon, Tere. Ako, wa pa kakaon teri. Hala, Oh, nakugang ka nga ni ako. Sa, nganong sayo man ka nang? importante kay akong toyo, mo misayo ko. Dali na lang, sawin ako sa pamahaw. Ay manalagi ko. Kita na lang, Ter. Wa pa man sad ko'y kaon. Ikaw ba? Kaniha pa yung ka? Wa ka agdaha, mamugos ka. O saman, wa kay kaon sa inyo? Doon na baya, pero di lang ko ganahan mo kaon sa ako linuto. Unsa di ay imong giluto, Gab? Adobong baboy ragod, nang? Og upside down nga egg. Oh, Upside down down. egg. Kalami, ana. Unya, di man ko lamian mo kaon sa akong linuto. Ay, hilam di Gab, oy. Ing na lang gyud, wa kay laming muluto. Nga na bang ikaw may gidang jurin, oy? Gwapo man ko. Nye! Gwapong ibunal! Tere, ubanin niya ko ha, mga dotag merkado. Merkado? Ka-cheap. Lasa ba yan mo, oy? Someday mong paliton. Ay, ilisan ako og mantel ang lamisa. Og project nila ni. Ato na lagi ta sa mall? Ay, nga nung mulmul pa man ka, oy, nga pwede raman kong mamili sa ukay-ukay. What? What? Okay. Oh, come on, manang. Nagtrabaho na si Nikki din sa city. Anong mga ito pamatag ukay-ukay? Ay, nga nung magbuot man taon ka, oy, Tere. Bitaw, nganong magbuot man ka, Ter? Oh, Gab! Niya pa di ahi ka do? Wa pagani ko pakananin nyog saging nga dani ng miding? Ay, makapuo man di ay kagkatigayonan, Gab. Pauban na unya ko sa inyong lakaw nang ha? Ano man?
aron makakaon Japon ko sa inyong magustuhan. Lano. Di ka angay pasanayon, Gab. Angay rakas aquarium, ilaog sa mga isda. Tama kong cellphone. Nanawag man si Mama? Ma, nanawag lagi ka. Di ako sa inyong giabangang bahay, anak. Dili pa ko dugay miabot. Nakasbay? Lagi. Naabtan pagani na ako ang imong ate nga nagkaon. Nagod sa mga din sa syudad? Doon na gipapalit nga project ang imong manghod. Mihapit lang po pangumprag mantel. Ingon man, gikinahanglan nato sa bahay. Wa man ka magpahibaw daan, Ma. Aron, muuli unta ko sa paniud to. Ay, sagdi na lang, good nak. Inigoman ako og pangumpra, muuli lang ko dayon. Wata lang ko, Ma. Mo sayo lang ko uli karong hapon. Uy, magabian ako pauli sa ato, nak. Sagdi lang, good, Ma. Total, naabitaw ka diha. Wata lang ko, ha? Muli naga, Nikki? Orenz, ni amang gud ako mama og gusto na ako nga mag-aabot kami. Oh, di ba bago pa magkang naulis inyo? Mingaon magyud ko sa kong mama Renz, uy. Ko anong ta, Nick? Imbitahon ta ti kag dinner? Hain kay maayo kun ikaw na lang imbitahon ako sa amo. Ha? Imbitahon ko nimos inyo? Ipaila-ila di ka sa kong inahan. Imo kong ipaila-ila? Dili ka? Mahadlo ka? Dili, uy. Nga namahadlok man ko. Sige. Muuban ko nimo. Og ikalipay ko kayo nga ikahimamat ko ang imong inahan. Tinuod? Mahimo ka ba yung mobalibad, ha? Oh, igayon ko na hinuon nga ikaatubang og malamano ang inahan sa binuhat nga nakapabuang nako. Unya akong balibaran. Unsa to yung gisulti? Akuan, nakapabuang. Ikaw, buang. Nakapabuang ka gid nako ba, Nick? Renz, Sa sinugdanan nga maayo ka pa kayong mutagad nako. Pwerte gyud akong lipaya. Pero ambot ko masayod nga nung kalit ko nimong gibawalan nga di makiksuod nimo. Di gani makabisita nimo. Mura kong mabuang, uy. Nagsige pangutan na unsay sa ang akong nahimo. O gipuga gud nako ang akong utok kung sa akong buhaton naron makita nimo ang kamatinud-anon sa akong gibate. kinsa may nagsulti nimo nga hilig og mga flowers. Og love kayo nako ang petals sa mga roses. Uwa. Hmm? Nahuna-una ko lang nga ganahan kay mga roses ang babae. Nanipad na ko. Abi ni mo. Excuse me. Sa dihang mipalit ko 1 dozen nga pink roses. Kalit kayong mikubang akong dugan. Mura ko mabuang nga nangutana sa akong heart. Kung ganahan ba si Nikki sa pink roses. Nya, mikuba na sa akong dugan. Mao to. And the rest is history. Nga, nalipay kay ko nga ganahan di ka sa akong gibuhat. Ganahan bitaw. Pero wa na magpasabot nga ganahan sa kunimo. Ha? Na in love lang ko sa mga petals, Renz. Nako di ay. Bago pa ganito nagkaila? Prove and work aron maganahan ko nimo. Yes. Ako ginabuhatan. Pero, wa ta magdali, ha? Sumusay, dalian na to. Nga, batanon pa man ta. Og may stable job na. Ay lang ko pantusag lugay, ha, Nix? Depende. Aon sa man. Sige. Gidawat ko na ang imong imbitasyon. Muadto ko sa inyo, aron maila-ila ko ang imong inahan. Uy, may bagting man akong cellphone manang. Kadiyot lang ha, kaya akong tabagon. Tingalig si Nikki ni nanawag. Si Nikki yun. Hello, Wafa! Nilakaw na si Mama? Kuyang maming duha. Mayo hinoon kon imo siyang ubanan, te. Hangyo lang ko, te, ha. Uli mo sayo si Mama kay musayo ko rog uli. Wana day mo'y trabaho? Naaman. Pero musayo lang ko uli aron ikasawa na to si Mama sa panihapon. Magluto na ron kog lami ang panihapon. Kung mahimo, pustan man nga ni si Mama. Gusto ko nga magkasawa mis panihapon, te. Munya, masugot ka sa mama ni mo nga ni manihapon. Tagsarbi taw na siya mo anhi. Hain man si Mama, be. Ako'y mahangya niya. Ay na lang paghago. Ako'y huwis ni kutsilyo ining imong inahan aron may nihapon una siya una mo pauli. Te, sige na. Ihatag ko na ni Mama ang phone. Okay, wait a minute.
Ay, pastilan bata di gyud pabalibad. Na, ay nalagod balibari na sneaky man nang. Tingalig na, huwag niya kay allotment. Unsa ka? Dali na ay, aram humatag sa iyo sa imong pag-shopping diha. Buntag di ko na mo kapilan ha. Oh, naunsa ka diha? Nganong paapil gud taon ka nga doon naman kay sweldo? Ay sus, si Manang baya. Dito lang di ko kapamarayag ni mo Manang. Bantag mga kag pinaskuhan ako ha. Muhatag day ka. Kung muhatag ka. Nga di ay. May exchange gift ba? Ala no. Sasambot lang gyud ni mo tere. Dali na oy. Aron mahumantag sa iyo. Dara ko, Nick. Ha? Naglingi-lingi unod ka. Naglingi-lingi ka. Manang, dali ko doon mo. Mayo hinuon nga, miduol ka dayon. Nahadlok mong ko nga tingali bagabi ag maayos mama sa pagpauli, good. Ako mao na, malakaw na ta. Sorry ha nga, nahasol ka na lang hinuon. Tingali nga under time ka. Ako pa? Lakas ko ka na ako. Nganong gipadali man tas pagpauling niki. Ay, napalit mo sab natuon tanan nimong paliton nun. Di mayroon po dang manguli tag sayo, oy. Magluto pa ba ako man yan? Ay, kinahanglan pa ba ako makauli karon? Kinsa man say mo pugong nimo, nga wa mami kapahigdaan nimo. Oh, unsa? Ha? Joke ra gud to ay. Ikaw sad no, mutuo gidayon ka. Dali na ay, kay magluto ako. Kana. Time pa. Maglakaw ra ta. Dili no, nadaghang e-bike diri. Mo ni atong sakyan. Maunay nakapabor din hisa. Kay dali ra nga makasakay. Di para sa ato no. Nga manimaho kang singot og linakaw. Marang, dali nang. Nanay e-bike, dali kay ako. Suniki, asan ka sila? Oh. Uy, kasakay na hinuon sila. Asan ka sila? Skitas kundog ka no eh. Nganong karon pa man kung makasiguros kung kaugalingon nga higugma day ko ni Nikki. Dito sa mong lugar, sulor ginuntan ako si Nikki. Ay, asam ka dadaan ni Ren si Nikki? Nahala, ikaw nalay panghipos ana imong pinalit nang ha. Kay magluto pa ko. Ay, mahimo ra man gud unta oy nga adto ko manihapon sa ato. Anya, saon man na nimo? Gusto mang Nikki nga magsaw ta? Kani adto pa gyud nang butaa oy nga makiksaw gyud nako og sa iyang manghod. Yun sa kakupagpadako nilang papagmama, no? Oy, tempa, nganong nakapangutan gud ka anak tiri? Buutan magud si Nikki. Ikaw di ay? OMG. Sumanang, muriklamo magkanako. Aw, ambot lang ni mo ter oy. Ang tempa ka diot oy. Kay manghipos nako aron ni guman na to panihapon, makauli na dayon ko. Ma! Uy, ni Anas Nike. Ma, doon na tayo bisita. Oh, Mayong hapon, ma'am. ay, tempaya sa kugsang pitag, ma'am, kay dili tang ko maestra. Si mama sad, uy. Dili ka gustong tahuron? Uy! Hala! Niyo laging wapo! Imo ning amigo tire? Amo siyang higala ni ate, ma. O siya ang naghimo sa gipakita na ako ni mong petals. Oh, mao ba? Nakaday kay ko sa imong gibuhat, Renz. Excuse me. Doon na rin mo gitago na ako, ha? Ay, sorry kay ha nga, wati ka pahibaw abahin sa petals. Di mo ko gusto nga, mapasangin lang na sab kang Nikki. O, mausagyo akong tuyo nga, secret ko nang pagpadaan niya sa iyangan. Pinahagi sa petals sa paborito niyang roses. Mao di ay, nga sa dihang gipatungod ko ang akong lamisa dool sa CCTV. Wag yun kay gibutang. Doon naman sagod ko kumplot sa inyong office. Kaya kung gipahibaw nga, gipabalhin nimo ang imong table dool gud sa CCTV. Creative ka, Renz. Og nakaday ko sa imong talent. Ay, salamat tita. Unsay imong gitahod sa kong maguwang? Di mo gud siya patawag og ma'am, kay di ko no siya maestra. Tita na lang. Tinuod ka na, tire. Nakaluto na ka, te? Ay! Hello, excuse me, eh. Hay, may maayo ko na ito ng mga uns gawas. Salamat na lang, Renz. Kinahanglang makasakay dayon si mama kay ako ra mga manghod ang nahibilin sa amo, good. Kuan, mamalit lang kong sudan. Kadit ha? Ako lang palit. Nakalungag na magkakater. Ay, nakalungag ako. Okay. Wata ko ninyo ha? Kadito ko. Tanawag ka ba? Ito si Ren silang Nikki. Tama. Hala, nagkita sila sinang miding. Oh, pailan ni Nikki si Ren sa iyang mama. Ambot lang, gusto kang mag-reporter ko? Sige, paghimog pakisusigab. Pero ayaw lang pasapot, ha? Don't worry. Balik ka dayon ko din, ha? Oh, balik na ko. Karaan. Nakaw na, God. Saan ka, uy?
Ingon man good ka. Balik dayon ko. Balik dayon ko. Ay, sige na, Gab. Ipagdugay na unsa magka... Uy, may kuba na ba yung pag-ayo na yung dugan? Kadiyot, Gab. Narsens. Huwag nagdali. Tingali gikasabanin ng miding. O gihinginlan. Ha? Uy. Sige na, lakaw na, Gab. Paghimo na pakisusi, sige na. Hala, tingali gisugot na ni Nikki si Renz. Adi na mahimo. Di ko masugot. Unyag di ka mo sugot. Doon na kay mahimo. At tuwan na lagi dito. Punta na si Renz. Anong tuwa dito si Renz? Milakaw naman si Renz. Tuta lagi ko. Gaya sa may mugnaong gaboy. Lakaw na ba? Nga nung wa man nimo pugni katong Renz aron mamalit og sudan. Doon naman ka mo'y buwa diha. Ay manang, siya may offer. Isunto para ni Renz, uy, kung imong balibaran. Oy, mao ba? Ang ako lang ba nga tingalig madugay to? Tingali dili ba ako makasakay ini ron? Ma, ayaw ka bala ka magod. Daghang mga sudan nga mapalit si Renz nga dili na kinahanglan lutuon. Dito manang, nagdagang lechon diha. Litson! Oy, wow! Hain ang lechon. Ay, ngilngigag yung hiring. Ay! Hain na lagi ang lechon. Tempa, Ano, unsa no? may litson, Gab? Kadungog ko, naghisgot mong lechon. Aw, o di ay, naghisgot bita may litson, Gab. Pero wa may muingon nga mangaon may litson. Mukaon ka man kag hisgot lang. Hala, paghuwat di, hangtod mabusog ka. Well, lechon? Ay, litson. Badya, ay. Biliba gid ako nimo gaboy. Dali gyud kay kang makahiring sa. Mo, Nag-unsa man dito din ni si Renz. Ako resen gipailaila ni mama. Unsa man natagbaw na ka? Lakaw na gaboy. Imo kong gihingin lanter. Aw, kung nipis pa ng imong naong, biya na. Kay mag-atipan promise paglargang manang. Di na tumubalik din ni si Renz. Dili na uy. Magunsa pa man to siya dinhi. Kisa may nagsugo nimo? Ha? kinsabay nagpaanhin mo ba, Gab? Si Joren. Nga naman? Nagkuyog man ko mong duha si Renz. Balik sa inyong gipuy-an, Gab. Og ingas Jorin, ha? Ngawa si angay kabalakan. Nga naman nang, gusto kang si Joren maoy mauyab ni Nikki? Ing na si Joren nga dili ko manguyab kay magmadre ko. Unta? Ang nguyong-nguyo ang naugan. Pulating dagan. Uy, musultig itong Jory. Malipay sad ko kun mo na buhato ni Gabte. You mean, si Renz na lang mo? Wala no? Wabi ako gisulti ka ingon anak ti ha? Tere, ayaw lang gud panghilabot, God. Love life sa imong pag-umangkon, ha? Ay naghilabte. Uy, nga nugo tao manghilabot mang kutsi. That's her life. Very good, very good. Mao ginay akong nabiliban nimo da, Tere. Laban gyud ka sa imong pag-umangkon. Onya te. Di ba nakalungag naman ka no? Ganin na rabi itong nilakaw si Renz. Uy, hala. Hala, nagtuo kong nakalungag na kuwaw man di ay, uy. Huwag man dito na matiwas og kilis ang bugas. Ana, miburot na tong humay. Katog yung nguyong-nguyong na ugan ang nakaingon ni Nita. Nainik ibalik ato, bantay lang dito. Katong iyang bugas-bugas sa naw, ako gitog pamog nito, narunlong agon. Unsay gingon mo, Gab? Magmadri lagi ko no si Nikki. Magklaro ba? Klaro ato? Ako ito si Inabe. Ako mga katinawan kon magmadre ba gyud sa niki? Mistil. Unsay mistil, Gab? Kung mangmadri si Nikki, di magpari sab ka. Pulos ka lang yung binuang da. Pagklaro, good. Klaro ato? Misamot ang kalubog akong tinguha ni Niki inida. Agay ato sila, be. Nanakis, Renz. Ibalik mo lagi. May balik? May dahang putos. Sugdaan mo tingali na. Mo I shall return ko ilang Terry. Tinud-an na yun tong lechon akong nadungog.
Makakaon di ko glitson ini. Oh, nganong nang lakmang kaspultahan tire? Aron way makasod iring. Iring? Katos gab mura tong iring. May kito man ni mahog sudaan. Pustaan na ita. Anak ko mo balik itong kanahan. Oh, see? Wagin abting minuto kung gisulti no. Abot na yung iring. Katawanan sa di motor, eh. Pasudla lang ko si Gab kung siya man na. O pakanon. Na, pakanon. Magmahay yun ka kung ibo na siya pakanon. Sige na, te. Ablihi ang pultahan o pasudla si Gab. Kung mukaon siya o pakanon, good. Unya, nabusog na ka, Gab. Perting busugan ang. Salamat kay ninyo ha. Salamat. Dali. Dali. Asa man ko ni mudad atir. Ni sila o, mawawta. Ang igil ka maawaw. Pagkaon lang ka din Unya, mulakaw. Murag bisita. Hoy, panghipusa tong tuas lang mesa ha. Hugasi ang mga plato. Unsa? Dagan kay salamat rin sa dumakabuho nga panihapon. Nalipay sa ko, tita, nga gidawat ko ninyo isip inyong bisita. Inaot nga, di na mao'y katapusan. Aron, makasaka kong balik din Kinsa may dili mo pasakani mo? Tingali stiri nak. Bitaw rin, dili man may magpili sa among pasakon. Basta ba doon na siya hustong pamatasan o makamaong mo respeto sa iyang isig katao. Nanikamot yung ko, tita, nga di gid makasa. Labi na kang Nikki. Gusto lang kong mailhan ni Mama ang ako mga higala din, Renz. Ma, ihatod na ka naman ni ate. Kita lang duha ang matod ni mama ni mo. Tingali kikapoy ka na. Woy! Tita, okay lang nga, muuban kong Nikki sa paghatod ni mo. Ay nga, nugot ang dili. Nahala, sige, dali na mo. Tingalig dili ko makaabot sa sakyanan. Laya gining Gabs ko, unoy. Wa na gin babalik. Be, ako pasong, be. May katarungan na ko ining makapamisita ko nini. Nialagi ka, Jaren. Nag-apas kong Gab, ter. Ni Asya? Oh, wala mo magkasugat? Ha? Wa na siya din Wala. Pero bago pa hinuon to siyang bibiya din humaniyag hugas mga plato. Nanghugas si Gab din O syempre, ang ahang mikaon siya din Ang ila sa buhay nga iya kong tabangan sa pagpanghipos o sa pagpanghugas. Oh, lugaw nito ko na. Mana dito kaon? Manaay, na nakahiring yun nga nagdaglitsyon si Renz. Ha? Pagkaon mo litson Renz? Gipaani man siya ni Nikki. Aron, maila-ila sa iyang mama. Ikaw na ila naman kang manang. Maunang iya sang gipaila-ila si Renz nga to ni mama niya. Wana. Lupig na ko ini tiri. Imo masading sa, ba? Ha? Imbis ikaw rin sulo-sulo ang manguyab ni Nikki dito sa ato. Imo gid siya gipaabot din diba? Nagkita na lang no silang Renz. Uni, uyab na sila? Oh! Hapit no! Oh, wala ko'y chance. Hoy, ingon ko hapit na. Nga sa ato pa, dili pa gyud sila uyab. Understand? Ter, tabangisog ko, ter. Cannot be, bisag baruan pa. Ha? Si Nikki lagi makabuot kinsay iyang... Nakasakay na sa mama ni mo. Lagi. Nix, mihila ka. Hapit na unta. Nga naunta man. Imo magibaraw. Kaday na kaingon. Mawaw ko muhila ko Tigalim niya imo kong sungugod. Salamat Renz ha. Sa unsa? Nga imo kong giubanan sa paghatod ni Mama. Sus,
Tara ka na, ha? Nix. Okay na ka kung manguyab ko nimo? Basta dili lang ka magdali. Sugot na ka nga manguyab ko nimo? Ayaw lang paggunit sa akong kamot. Sorry. Sorry, Nick. Nadalang ko sa akong emosyon. Grabe mo akong kalipay nga makapungyab na gid ko nimo. Basta kay dili lang lagi ka magdali. Oh, ay kabala ka, Nix. Maghuwat ragid ko sa hustong panahon aron maangkon ko gid ang imong kasing-kasing. Basta ba, dili lang ko magbantay sa akong mga lihok. Nga ka na bang makaget along ra ko sa akong mga friends? Oh, imo ang tanang kagawasan, Nix. Ang importante na ko nga, libre na kong manguyab nimo. Dagan kik salamat, ha? Lain akong pahimang no, Renz. Unsa pa na? Dili ko gusto makadungog og balita nga mag-away mo si Joren tungod nako. Dili kay ikaw ray akong pasidan-an, ana. Hasta sad si Joren. Tagan sa din nimo pagtugod si Jorin nga manguyab nimo? Of course. Ha? Renz, daga ko. Og mga ulitaw mo. So, dili man tingaling ilad nga parehas mong duha at ubangon ta mo. Way problema. Sige. May the best man wins na mong duha ni Jorin. Hangtod sad sa uban. Ha? Okay na mo, Wafa. Ha? Ana-ana na ba mong duha ba? Ano? Huy, te. Kung magkuyog Demi si Renz, ana-ana na Demi? Usong di ay? Dili, ti uy. Ha? Pero, nalipay man to siya kay gitugtan man ako nga makapanguyab na siya nako. Ay, ba? Muna'y nindot. Kadiyot ra gud te. Ah? Mura gyud og duna kay gipaburanda. Oh? Way. Klaro na kaayo te. Oh, alagi wa. Pasidan-an ta lang ka te ha. Ayaw gyud kog padudaha nga duna kay gilabanan nilang duha. Na, mahiubos gyud ko nimo. Oh, nga nang wala man ko nga parehas man silang wafo. Og si Joren taga-ato pod. Nga nang wa ba sa mga litaw ni Mus Joren? Ay, sa dito patas ato. Tingali way challenge. Ha? Sige na ti oy, mopahuway na ko. Tangalakan siya na ko eh. Marukuyab naman tingali na sila Sneaky o Prince. Kita, nagkuyog silang duha. Mikao na ka, bay? Paita ni mo gaboy. Ha? Nanong pait man ko? Buhi am lang kag imo. Litson pag imong sudan. Giimbitar man. Gabaan niya akong balibaran. Badayoy, Victor. Kaya miingon nga, balik ka dito aron manglawgaw pero nagguro magkag imo eh. Kinsay ni sulti ana? Si Tiri. Pahamak yun ni Tirayda. Pahamak. Ikay pahamak. Wapag ka magluto para atong panihapon. Palit na lang tag inasal. Wapag ka matagbaw dito silang Niki. Giguto man ka para manimo akong paliton. Anong waman ka magluto? Busy ang line. Bita ni mo eh. Katawgon no na ba ya akong dulpo ha? Nga naman, Aron mo imupuli ni mo. Bibi, palitan na takag sudan aron makakauna ka. Gabihan lagi ka ng meeting. Ay, biday diha. Ay, taga Santo Delpo. Ay, saon dito mangyod ko papanihapon ng Niki sa ilahang gipuyan mong nagabihan tang kong pauli. Pinanggay kang Niki nang, no? Kay pinangga masad siya na ako. Bitaw sab. Basta mapinanggaon gani ang inahan. Siyempre, panggaon og tahoron gana sa anak. Aw, sakto yung pagkatubaga, Dolpo. Lain pa ato nang. Unya nang. Uyab na si Ricky og Abay Jorin? Unsa? Eh, hala nang. Wala ko tayo na, ha? Usba tong imong pangutana, bi, Dolpo. Usba, Dolpo!
Ayaw lang kasuko na, ha? Nganon dili man ko masuko, be. Nga mura mag-inyo lang giduwaan ang akong anak, si Nike. Ay, wa, no, eh. Yung mo si Bajorin nga, si Gab iyang dadon. Aron mauyab dayon na Sneaky. Kito na may kalyado dito si Gab. O kinsa man ko ni kaalyadong Gab. Ko anang. Musiga mo din na imong mata kung masuko ka. Niya, ang gabiin ra ba? Ato na lang ko na eh. Hay! Hoy, Delpo, balik ko niya diri, ha? Bantay lang yun mo na ako! Tanga ko sa phone. Si mama mo'y nanawag. Ma, nanawag lagi ka. Nagpaibaw lang ko ni mo nga miabot na ko diri sa ato, nak. Karon pa ka naabot? Ay, taod-taod na. Karon lang ko nakalugar tawag ni mo. Aw, maayo hinuon nga na nakas ato, ma. Ikamusta lang ko sa kumanga manghod, ha? Nike, bantayin ang imong iyaan diha, ha? Nga naman di si ate, ma. Tingalig pangwartahon ka, anak. Unsa? Tingalig manghilabot niya siya sa imong love life. Tingalig mangayo ng kwarta sa mga nanguyab nimo. Aron maubay makabisita, o unsa ba? Ayaw ra gud pagunahon na anak, ma. Nakasiguro ko nga labanan gyud ko sa kong iyaan. Aw, labing maayon ta kun mao na iyang buhaton. Isumbong din ako, ha, kung doon na kay mabantayan ni anang imong iyaan. Wa say makabuot sa akong kasing-kasing, ma. Kung kinsay ipitik ini. Doon na ako'y suitors din Oh. Oh, kisa ba din nanawag, ha? Ay, akong tanahon, eh. Pero hindi ko mangutana. Nagdili lang ko mangutana sa akong kaugalingon ba? Galibog ko! Uy, hala! Ang akong crush! Hello? There, to na Sneaky. Wow! Ang ako gidining crush! Ikaw yun. Unsa man there, to na Sneaky? Ganiha ra. Daan pagin ko. Ay, may rasan, oy. Ngawa ka mo arig sa'yo. Aron, magkuyog mo paingon sa inyong office. Masuko, gid siya, anak. Unyag matol, yun nga, inigagi na ko, mausay yung ilakaw. Di lang ko masabay niya. Kana, emergency man na. Case-to-case basis ba lang? Understand? Yeah, understand. Ay, kana. Ay, lisod yun yung taong ma-in love, no? Dali rin kay makasabot. Like me. Na-inlove na rin ka, there? Ay, hagbay ra. Unya, waligi ka maminyo. Karoon pa man ta magkita. Hala, no? Tere, giday. Hala, uy. Ay, kung kataw idong, ay. Katawaan na lagi ko ni mo. Tinudanay, bening ako, Ay, bitaw, Renz, uy. Ayaw lang yung dutag maayong akong wafang nis, ha? Kaya tingalig mapulang niya na siya. Na, tingalig parehas niya sa una nga, likay-likayan ka. Di na ako makatugot nga mausap pa to, there. Sakit kita sa kundughan, eh. Murabi kong mabuang ato. Na, mauna diha. Na, mabuang yun ka kung dili ni mo sundo ng akong tambag. Morning, Nex. Uy, Joren. Morning pod nimo. Oh, man, mag-office na ka? Of course. Pwedeng mag-coffee na ta? Wa pa pitay oras? May nabiyaan man ko kung trabaho, Joren, sa dihang miari si mama ba? Next time na lang, ha? Kanusa ka nga next time? Basta good. Next time. Muna ko nimo, ha? Excuse me. Di may mong maunan ko ni Renz. Tagaan mo, Snakey. Ugda ko na kung kawawan kung overtikan kong Renz. Kailan makakita ko mayong pagi. Ay, salamat. Nakaluto na yung taong kuspa ni Apon sa akong wafangan niyas. There. There. Hala. Hala! Nagsabot mong duha? Nagdungan mong gubugan eh! Pamisita ning inyo, ha? Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado
ikaw mahal ko nimo. Palihog na ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.